Mapanan nyo, nanang. Mapanak man iji kampusan tao. Sarong karak man titanam day di amang kong apong ma. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainop ko ngamin iti rabi ay. Ay abanak ka na. Kuy-kuyugan nak ngagpasyar. Anya? Sa balay ti ipasimuda agday jay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinag kay sabihan ay manjak mata. Kakaiso na ngawan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang, Iso nga inakman mangitog kal iti kandilay di pansyon na. agawid kayo nga rugje probinsya, nanang. Kapilitan na. Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag matan na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga kanti pansyon na. Isa pulik Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno adda ka doa. Sige, tapadasag tagpakada iti busme. Taglangan nakpay lang arod iti trabahok, nanang. Papanan nyo nga gina. Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanam day di amang ta. Manang pilang. Umay ka. Ay kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tay pensyong ko. Mapantayo ka da na. Aglugan ta iti lugan da. Isaw ti agmanihaw. Wen manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Juna ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na. Nakaparpardas nga agdrive. Sa dino ngayon tayan di pansyon ni apong. Wen nga raw. Nabaliwan mo't nga minon ti style ti kampusan taw. Uwang nga rod Kan imadong ti pansyon di daw Nagdadagkadan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana. Akuyog tamina. Ni Juna ti sumina. Sige nga raw. Ijay kan abanda, Juna. O sige, nanang. Agpukaw kayo, no mapukaw kayo, Ay na, amang miilpidyo ay di nakadialalaan Kayat ko pa'y tiagbiag. Ubingak pa'y amang. Iso adi nakadisok-sukunan. Kayat ko pa'y matiagpapas nga agbiag. Kas may sabalaw. Tamo mat no kasano ti stress ko idi tinay di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nakpa'y suksukunan wan. Pangasay mamang milpijaw. Why, amang milpijaw. Di na kami pa'y lasuk-sukunan nga agkamsat. Takayat mi pa'y ti agbiag. Nalaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida Nastamat time ti kinabalo may. Tagpa na kami ngarot kini ading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang milpijaw. Auntie! Pina, saan na dito ti pansyon ni apong? Sa dinong araw. Isuba na ito siya. Iti day ti abanda. Sa bali day ti dungdung awan nyo. Kanunagan na mo da ito'y nakasura dito Ilpijaw, pati ti apelyido, parihas. Sa bali nga rodante. Kitaan nyo mati spelling na anay sa balay. Kin Elpidio Senior day ta. Ay, wan! Senyor mo't nga agpaisaw. Ay, just kay, kunak ano iso da ito yung ti pansyon ni Apong Mau. Nala, umay kayon. Nabiru ka kuntayan ti pansyon ni apong. Aday tan ti pansyon ni apong Elpidio. Ay, wan, da ito'y ti gusto nga spelling tinagan da di tatang mena. Wan nga raw manan. Hay. Akit, ituloy yun at agdong aw nanang. Ante. Jak mo't makadungaw. Uray siya, makaisa mating. Kasabali gayam di dinong awan tayo di apansyon. Wan nga raw. Ala, agkatawa da kayo din.
Gumatang tayo iti babaw, tagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo, nanang. Wen, tapno masumang tinay tagtagainip kaw. Ti panang sukon ni apong mo kanyak. Jakpay kayat ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kon ti pensyon kaw. Nayunam takurang dayta anak kaw. Oh, antaw, ayunak ti kwarta, Mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you ah. Mina, asino day di ala kay anak kabado itinalabasay? Ang kailangan, ano ba Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita. Ngam jak mo't amaw. Kaduan sama ni Rongkilyo akaruba tayo. Kun nga raod. Isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman. Tadamagak no asinaw. Ay na, ingkaki di asikaswan dagiti agsangpet a bisita. Siya kundi mapanmangdamag no asino dayta. Angkel ko te kaduak na. Naira na pimasyar di tabalay. Iso nga inawis ko matala nga umay makipangan. Ta nagawis da Diyo na nana. Ah, ay kasta ka day. Wina, nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo, Rongkilyaw. Imay idain, ngam saan nyo nakita nana. Ay, kasta. Ay, mga kayo lataan, kapsat. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay uwin akabsak. Agyaman ak. Angkel, iso ni nana bilang. Isumot na angkel ko asuto nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka pilang. Uli tagayam ni Rongkilyo day chay. Wain ka ba, guys? Sa dinak inayaban. Tapno na amok mo't manang. Ay na, busy ka idikalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamamo kaya. Wain mina, kat amaw, balugayam day di asutaw. Aya, padata abalaw. Wain, isumot timbaga na kanyak idinagsarita kamay. Inala na pa nga ti silpon number kaw. Ha? Apay ngay nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya? Nanang, papanan niyo. Inak man ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numabanglaws. Ni, adapay lang nabati aya. Awan samot ton. Impabalkot tayo amin di kalmanon. Ada pa'y maut. Inak itudang tasayang matlaang. Pangtadan nyo nga'y. Komporme ah. Di ta kasit ga nakaaruban na, tano di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan ani saling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti daduman ah. Hello? Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adan ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsat. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, agyaman nakakabsat. Ay na, urayo mong ti malukong mo, ta ibalis ko be. Sige ay, sa anak matkit day ngagdardaras. Ay, umunag ka pa nga ro, kabsat. Anya naga mo ka din? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? No kasta? Balo ka mo lang, Mina. Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadang arog kadwak abalo Kabusa mo gayam ni Pilang. Isumo lang agkarupa kayo Wen, ngam ubingak iti 5 atawon. Kung nakili agkambal kayo. Ay saan, Suto? Alala, mabilang ta ibalis ko to impadikom, Mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsong kagayam, Mina. Wen, Suto. Impagman, imsak, manalo na kalaag. Ado siguro timula man niya. Idi ita, awanan, nalako kami na rin.
Narigat ang garden ita. Taawan danaw. Kasta aya. Ewan, mabaling nga alain ti cellphone number mo, Mina. Ay, katwan na. Day talaga yam. Sure, suto. Diyo na ading ko. At damadlaw mo, kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada manang bilen. Sumanilpon damatan. Awan lakit, jay cellphone da timulmulong linganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas ide akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre da iti cellphone da. Ape akas lang na-addict dan nga cellphone. Wano agi-games da. Saan samag? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Ayawan na niya. Pasaray makitak ita nga umis-isam kat no kas di nga cellphone da. Ang asino nga tangay ti katitex da. Day, nagpapukis ka magmanang pilang. Wayne, taada ka dit ko itang aldaw. Ah, kaday, no kasta. Adamat tanubyaw manang. Wayne, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibaga. Secret pay laeng. Anya, agpadat ang arod amakidate ita. Ah, adam ka dit mau. Wen, ngam inton malumpay. Isumalaan nagpakulot ka manin ah. Itangag sa pa kanya. Isu nga umuna akon amakidate. Ala, enjoy man ang pilang. Ulitak pilang awan ko mati pangipagbagam iti may papangkalata. Tadyak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alam na lang niya dyan. Di na ngaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Ammo man iti dayja ka nakaman. Namin arwa ngaminan analukaw. Suwadi nang kaya't amakin na yata man. Anya, di ka madanagan. Tadi kan tulukwain sutaw. Kakaiso na nakasarakak manin iti juwa. Paluspusak kidain. Hintang arong mga nang, mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang ta, awang kwartak, ta sa anak mga agpinpensyon. Saan a problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mutan manang, nalpaskan anak kiday. Wayne, Mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumuar ka kadimatan. Una, tainak man mat makidate. Nanamak man mat ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Ay, enjoy ang mat Wala, enjoy ang tamina. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Okay lang. Awan problema, Mina. Napanak pa nga nagpapukais. Nay, nagpakalbo ka mo ang agpaisawn. Pati tay naraber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusan mo tan. Wala, tapno preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka mo, tag. Magbagay mo, takulot mo, Ay, thank you, para kun kaday taakulot ka. O, anya, inta ka di mga alang. Maramdama pa. Nabsuga pa. Inta pa'y laagpag na pagnay di mall. Ag-shopping ta ko ma. Awang magkwartak. Sa anak mga aming agpinpinso. San akasting ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malaint ag-shopping. Gatangan ta di kayat na. Ay na, nakababain, Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam, taagayan ayatan.
agasawatan iti mabiait. Basta ilimot na pa'y latilasong taawad. Awang kumati pang ibagbaga. Wen, danag mo na ya. Imbagak nga danubyaw. Ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day. Nga oray anyan mapaspasamakit. Awan to kumati pang ibagbagam iti maipapangkadata. Wen, promise, Soto, my love. Ay na. Ay na. Agpada ta abalikid mina. Saan kakadimot ang makaturaw akas kanya? Saan nga ron manang pampanunutak ti boyfriend ka? Agpada ta. Pampanunutak mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome ka day. Saan? Small, dark, and handsome. Saan ang natayag? Ah, ala, uray jay boyfriend ka. Saan mo't laan natayag? Agad kadakkel kami lang. Aya, manutawan na ngay. Inauna iti talo at tawon ngum siya. Ha? Ala, pati tawin. Agpada na. Wan nga raw, nalukmag ka day. Nakutong, wanaw katamtaman. Nakutaw. Ngamdakkel ti tiyan na. Ah, apay ngay, agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay, kalbo ka day. Ay, saan mat? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Anya? Ne, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kin kalugong yung kay. Well, inurigalo na. Sino ang kay? Isuga. Basta, adda nang regalo. Sana on, adamang regalo. Ay, wan, kaano nga gawid kayo? Tagurdirak iti daing ayawid yaw. Ay, sanak pa'y nagawid ka na kaan. Ditulak pa'y lang. Para, dak pa'y nalpas nagbakasyon. Ha? Sige nga, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damagit ko malaang no, nagpensyon kan. Pan, kaalalak laeng itay. Umarta nga rin intong bigat. Update ta. Sigay, agsapa ka day, wano malam. Urag sapa. Agawid ta masapa. Tada pa pa nakitimbalaw. Sigay, si katimbakaam mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpensyon ka? Wine. Akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Di kamay lang kumatikay kung ibagakan ka. Saka mailiw ang maringking ka. Malam Wan, ada pa pa nakitiag sapa. Sige, si kati matungpal, sute. Manang Pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day taw. No kayat mo, agpinakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akayat tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay. Ha? Ala! Agpada da itinubyok, manang. Ilimlimid mi mutlaeng ti relasyon may. Taparitan da ngamin amakiin na yat. Anya? Alan kita day taladawan. Takitaang mo ti ladawan tinubyok. Sinigawat ko la day jay aladawan na. Di na kayat nga itad ngam pinilit ka. Ha? Sige. Agpin nakita ta nga road, mina. Ngam agkari ka nga awan pang ibagbaga Wen, uray si kamot agkari ka manang para kadatalaang adwa day taon. Wang, danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak iti talaw. Taggidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo! Paday ta. Ha!
ni Soto, ti boyfriend mo, Mina. Unmanang, sika, ni kadimot suto, tinubiyam. Katwang! Apay kay! May siya lalaki tinubiuta, Mina! Ayan niya, Uncle Mahong Kilyaw. Ah? Ay, nagawid na ni dyan lugar da nana. Tapi nagawid na antik na asawa na. Anya, asawa? Nukasta, at asawa ni Uncle Mo, ama ng lilaw. Saan abalo ni Uncle Mau? Saan nana? Nakasarsaran ta ni antay. Anya, ha? Talaga gayam ama ng lilaw dayjay nga ulitag Mau. Singirat, dagiti nagasgastos ko kankwana. Ay, uray siya mo Singirot ti awanan bay na lalakay. Apay? Angat inaramid na uncle ko kada kayo, nana. Ay na, nagararamid kayo iti sakit ti ulo yun, nanang. Auntie, nagkunang kami na makiboyfriend kayo iti saan yung amam mo. Awanan ba inday jay? Isumot lakas taunay apa ng bilin na kanyak. Ajak kano ibagbaga ti may papan iti relasyon may. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak Pinamati nak ti lukaw. Naimbaglakit dain. Tajak inso ko ti kinababait kan kwa na. Nga uray kaskasana. Uray siya bet Uray balo Diyak magkayat nga eruk maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa da ng kidday, wano nang pasablog kada kayo. Mamati kayo matadagusan. Naawatan nyo. Wain anak ko. Wine ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam naki-boyfriend kami pailaan. Iti saan ang nagbayag na damag mi na stroke kanon ni Soto, kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnakan saan una yan ang makasao. Dahil tangaron, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, Mina. Awan matdakas na kat, no makiboyfriend kayo iti kabsat mo. Nagpada kayo mat anawaya, tabalo kayo mat nga rod. Tatay ko nada nga rodain, awan innubingan, linakayan, wano binnakitan kan ni ayat. Iso na laeng, ta nakatumpong kay matitilakay, mananggon daway, ananggon daway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no dadduma. Panagbidot, apakadawan, iti adal, wano leksyon. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat mo in your nose para iti script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga oras yo. Kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ilyang, sana pud no anaganti intay drama ita. Ngam sakmay na, hello mampay ka ni Evangeline Garbin, dita Abu Dhabi, ni Flor de Lisa Gagasa kan amin nakabagyan na dita naggasikan, kan ni Mila Luga dita Singapore. Kastiman ti ko na ni Kabsat Ilyang, dirman ang biyanang, agpada kaming agpenpensyon iti asawak. Aminaduak, at dalas lastog, wano palpalang ming agasawa. At daornong may iti bangko, kat adda nagsaritaan ming agasawa apangusaran mi iti dayta. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ilyang bagay, mano ka di amin ay tayo ornong ta ije bangko? Ay na, Rosito, di na magmuman di kalmanan.
itadamagam banan. Ha? Dagulit ka mo, ala kayan. Madanagan na ngamin bagay. Ang mga numabangkrab di bangkaw. Sa paydakkel tinaiduling ta kwarta ijay. Ang mga numasayang di kwarta ta nakadulay. Saan mo't siguro? Di mula mo makapadana ka talaga. Ijak maiturturugan panunutan day ta. Isot ti pakapuy-puyatak. Kahit, anyang araw ti pamayan ta ngay iti urnong ta kwarta. Yapay no usarintan bakay. Pagpatakdir ta iti dakil abalay ta. Anya? Ananun ta ngay ti dakil balay. Kaada nga rodon balay ta. Kaya kung aron ti dakil abalay bakay. Basay kindaanin ti balay ta. Kahit, kasi doon to ngayon tiyag na tito'y balay ta. Kaada mo tun pabalay dagiti anak ta. Ay na, pagbalayan to dagiti dingwin ta Anya? Alan bakit? Agi patakdirtan iti balay ta. Tay nakadakilaw na. Tapno data ti kadakilan ti balay dito lugar tayo. Umdas si kwartata tadakil to urnong ta. Sa bagay, adamo puntom lakay. Bakit akaon? Lakay kamutan. Sumagmamanula atawanan ti panagbiag ta dito ilubong. Iso nga enjoyin ta ati urnong ta. Wala, nagrigrigatan talay dya kwartata. Mano atawan nga inururnong talay dya. Iti santa pa'y nagretiro iti trabaho ta. Sa nainayon pa tay intida a kwartata edi nagretiro tan lakay. Huwag nga raw, kitno bilang maibos na dyan. Awan problema, tagpin-pensyon ta mga agpadpada. Umaki di Alang garot. Planuan tanti panagpatakder tayo ti balay ta. Tapno malpa sa dagaws. Ay na, napintasan ti balay yun, nanang, tatang. Saanan ang masapul ang ma-renovate? Saan may aparinovate? Kastoy na lay tuyan. Mangipatakder kami iti sa bali abalay di ta abay na. Anya? Ananuan yung iti ado abalay? Sagay sa kayo. Saan? Pagbalayan dagiti aso kan pusa. To'y daan na balay. Ta ijay kami to kabarbarang abalay. Anya? Ay nagsaysayang kay iti kwarta. Imbes nga ginjoy kayo. Agpa-share kayo kasjay. Ingkay shopping. Gumatang kayo iti agkakapinta sa kagawaan nyo. Baybayan yun tabalay. Napintas mo ti balay yun. Kaya mingarog mo tidakil abalay anak ko. An-anuan nyo ay atidak kalabalay. Kat dudwa kay mga agnaad. Ay basta. Noon niya ti kayat may. Isu ti aramidon may. Kat awan makalapid kada kamay. Kwartami mo ti aramaton may. Isu nga awan. Ti asido man na makibiyang iti pangadjeng may. Ha? Huwag ka raw. Nagbannog ang may taramatin mi akwarta. Saan mo adinawat na dyan? Nakasukat kan, Rosito. Intan aldawan. Nakalukata, hindi bangkaw. Intagarulan. Agura ka. Apay anagbasit tabag mo ngay. Umanay nga rin dita, tiiro at akwarta. Maday ko bag dito. Suntaw ti pangikanta iti kwarta. Anya? Agar aramid ka bakitan? Di pa higit makitkitan ti kargahan na akwarta. Intong kwan sinipdo da. Saan? Tadi kulor ti ikubag. Kan pagruta pagtidwa nga ikubag. Mas delikadaw no itibag ti pangikantay ti kwarta lakay. May mayat iti ikubag. Kasla gagangay lati karganda no kwa. Sanaya dagiti bag ti sipsiputan, dagiti manipdot. Awampay na po utak kasi nipdot da nga ikubag. So masapol ngagbalintamot wais lakay. Malala, mabantan.
No kasta, nagpagatang na ng kantatang iti materyales, bakit? Wan nga rod lakay. Ay, ipapilit damot ti kayat da. Di tayong kontraan ida. Tamang ano isuman ti pagsaksakit ang tinagamdan karon. Bye-bye tayo. Ay, masayangan naklang iti kwartada lakay. Imbes nga ginjoy da kumata bakit kan lakay dan. Sa bali matitrip da. Sana bali, damot pa kausaran ti kwartada. Adda pa kakitkitaan da. Sana mapukaw. Wan ang manumula atawan apag numaranda day jengay. Tabakit kan lakay da ka nga rudan. Narigat akong kontraan dagiti dadakkel mo bakit? Iso bye-bye tayo. Sapay no mapagura da. Kat mabayag adida makisarita. Nga uray masabat mo ida iti daldalan. Ay, sa bagay matkit di Apay, anya ti patakderyaw kabagays. Ay ka balay ka bagay. Anya kumangay. Akim balay ngay. Adama balay yawn. Kanadama babalay dagiti anak yawn. Nagdadakkel pa dagiti babalay da. Ay ka balay may akan nila kay. Nauma kami iti balay may. Kaya may ti sa bali a balay. Anya, Kaya't mimot apadasan tiyag balay iti dakkel. Habang si bibiyag kami pa'y kanila kay. ay na, nagpintas lang arod ti balay yawn kabagays. Basit nga raw. Kaya amitay dakkel a balay kabagay. Ay, ited mo nga rod kanya kung tidaan na balayaw kabagays. Tabasit jay balay ko. Kan sisimla ang tididing na. Ay, sana kabagay. Tawan pagyanan dagiti dingun may. Ha? No kasta, dingwan tagyan itidaan na balayaw kabagays. Wan! Amumag nga do ti dingun may. Kasi dano awan pag naudanda. May mayap mo laang napintas ti pag naudanda. At least, nalawlawang ti sigaw da balay da. Aniyan, nagswerte ka dagita dingwan yawn, ta dadakkel a balay da kabagays. Ay ka talaga kasta kabagay. Adamo babalay dagiti kakaanak kamon. So dagiti la dingwin may ti pag naudun may iti daan na balay may. Aya, May kantumang kiidiag dalaws no masagom taw kabagay. Tangdanan ka. Talusam ti agbali na balay dagiti dingwin may intun malpas ti patakder mi abalay may wine. may kawan lata a kabagays. Day talagayam. Mano nga istures ti imbagami ti karpintero, rusitaw. Talaw bakit? Umanay nga tati, kwartata. Amangan nung kurang lakay. Uray 2 istures la siguron. May maya no 3 stories. Tasalas ti umuna akadsaran. Kusina ti may kadwa akadsaran. Kan silid ti may kaalaw. Sa bagay, mabalay. Agam, ay, umdas nga ta, ti kwartata lakay. Umanay! Impa-estimate ko nga raw ki umanay di kwartata. Anusan ka pala ti agtipid basit iti makan. Tapnosan amabitin ti kwartata. Lalala, kawa na. Si Kamala ti narawot iti karnikal. Ano siya, kuray itlog ngay na daw, awan problema. Si Kamala ti napilay iti masida. Saan itan? Tada ti paggagastusan ta? Alang nga raw. Aginut ta. Tapno makabalay ta. Iti dakkan. Lakay. Nakagawa ka. Na, mabisina ko na. Itaypay lang nga urayag di palangayab mo kanya abangan. Alas 10 ang itagsaba. Ngam, di tapay lang nabiga. Talaga ngayong gagarat tinaglutaw. Iti maladaw. Tapno makatipid talakay. Pamigat. Kan, panggal daw day tuya na pananganta. Hindi mo nagtip-tipid talakay.
Imbe sa mamitlaw ti panagantay ti may sagal daw. Mamidwa pa ilaan. Tapno malpas ti ipapaaramid ta abalay ta. Anusan tan? Uray ta italaday ta ilakay. Numalpas ti balay ta. Agpapastan tumanan na mangan iti unlimited. Nana Ilyang, alain dak tumot nga ro da babaunon niya, intun malpas ti balayaw. Ay, kahit mabalin lata, kikay. Apay, awan trabaho mitaya. Nawan nga ro nana, istambaya kita. Iso nga alain dak to katulong yaw, anya. Ikaw, awan lata, kikay. Rayam nga raw na malpas ti balay may tayaban kan raw. Ay, wala na. Talaga kasapulan yun ti babaw na, numalpas ti balayaw. Tadi yun to kabailan na dalusahan. Tanay, kita niyaw. Nagdakilaw na yan. Nakita mo, jay patpatakdirda ng kintatang abalay da bakay. Wen, nagdakkel. 3 stories sa amoy kanon day jay. No pangananwan da nga tayo tidakkel abalay Kawamot ka balay da. Ay, talaga sana maikat ti kinapalangguad da no daduma. Naimbaglakit din ata sa nakatimawi di tikas di nga ugali da. Mala, pagbigyan tayong tabakit kin lakay da. May mayatin tikas jay. Ngam ti ibisyo da ti kwartada. Bakit? Ay, nasakitan ti saka kabagbag na bakit. Ay, kauray siya ka. Anday. Nangrunakit nagdagsin ti mo ta. Ang maganos ta. Tapno makatipid ta. Miso pa yung gamin ti pagarkilata ti tricycle. Ornungan ta kidya pangnayaw ni ti may gatang ni ti materialis na kay. Ay, siya pa ya daw. Ano pa iti paggastusan ni ti may patpatak. Darabalay ta. Agina nata, may bakal. Ah, Nabandugak. nagtugaw ta pa ilang araw ti tawiting shed. Nagligat gaya man tagi patak dari dakilabalay. No kaano abim makay kinlim makay ta. Isumay ti panagtipid tay ti kastaunay. Ay, ganos ta. Tapno malpas ti balay ta. Naimbag tulan numalpas ti pagkastusan ta. Uray, ako'y tantumanay ni Jay paraagan ta. Siya pa'y adupay tinaskin ang magata nga materyales. Kagudwa pa'y ladyan alpas. Kurang samay ti urnungtan. Anya? Ay, kunakman no kunam nga umanay. Kasta magabay kimbaga ti karipintero. Hindi na magayam inraman at tinutal ti bayad ti trabahador. Sapay nagaduda at trabahador. Anya? Ay, kahit kasanong garudon nga ilakay. Kapilitan na may sarding ti balay no kas kasano. Ay, anya? Ay, saan? Saan na mabalain? Masapo lamalpas day jay. Kababain no may sardang. Siyempre, ibagan to dagiti tao. Kundi balay tayo tidakal. Nga may sardang mulagayam. Kahit pangalaan ta kung mga rod nga iti kwarta. Umutang ta kadagitan nakta. Rasan? Dada na dilawan daan umutang ta kadakwada lakay. Aglunak, ilimod ta ti panaglun ka. Di tayo bagbaga nga utang ti daduma na gasto si ti balay ta. Ibaga ta akas, amen. Kahit nakalunkan ba kay? Wan lakay. Ay, nariga bagayam ti agbalay ti dakkel. May pasubo na tao nga umutang. Siya pa'y adabanin intag te karpintiro alistahan ti magatang. Ay kagatangan ta alakay. Adamot tayo na utang ko a kwarta. Kat, kumustan ti balay yun, nanang? Nalpasan. Wan, dandanain. Nagdakkel di balay yun.
Naibusan na ti urnong yo. Ta sigurado at akkel din nagastos yo ijay. Una, nangam di balay, takap-kap na kan bibay. Ay na, nagastos tagparami di iti balay nanang. Nangrunan no kasti kadakkel. Talupay mga rudakad sa aran. Tirigat yun ngay amang dalo si Jay numalpas. Ay, awan problema dito ha. Di importante, malpas. Wa magkaydi ah. Sige, tani, aldawad. Mapana kaun. Papanan nyo aya. Mapana ki Jay Ili ha. Kape magmagna kayo ngay. Aglugan kayo ha. Sadan, tanangin na ti arkila ti tricycle. Magmag na aklatan. Kan, exercise pa'y. Bakit? Nakita ko ni tatang iti agsapa. Gimatang iti sardinas. Kun nagugot iti ugot ti kamuti jadalan. Di mo't saan dang agsidsida iti sardinas ide. Ay, kapilitan itan tamok nga agtip-tipid dagi jay. Amok ti style dananang kantatang. Di dala kayat nga ipadlaw ngam amok ka mabitbitinan ti kwartada. Isong agtip-tipid da. Kitaam nagpaili da ka magmagnada. Ibagbagada lang nga exercise. Nga mamuklatan nga agtip-tipid dala kay. Nagdakkel mga minjay patpatakder da balay da. Nagastos da jay ah. Ay, wen nga rod ah. Dahito'y tupay basit abalay ta ka nagastos. Ado ti nagastos ta dito'y idi. Dahil tulaka nakadakdak ka labalayan. Nagitak di balay da. Dandanimot malpasen. Adu pa di magatang ijay. Awan pa'y tiles ken bubidana. Ururaya nga ron no bumulod dahi ti kwarta nga mawamot. Adu siguro ati kwartada ba kay? Ilyang bakay. At damaling gatangin ta. Tiles kin pang bubida. Sapay na ibusan, tinutang ko a kwarta. Kahit kasanaw, ipasarding tapay lang, ti pandakaramid ti balay. Ay, saan? Sa kaya't nga baga ti taaw, na bitin ti kwarta ra. Ipatuloy talat-tala kay. Kit pangalaan ta nga rod nga iti kwarta. Awanay, naibusin ti urnong ta. Magsapulak man na iti paglunak. Adaw, ti paglunan dita. San na balay, tadamot tayo pensyon ta, pagbayad ta. Wen mo't kindi ah. Nalang ano, aglun ka manan. Bakit? Kamaudyanan na. Nalpas mo't lagan ti balay taro sito. Hey, wen garod bakit? Datan ti kadakkilan ti balay na dito lugar tayaw. 3 stories ko lang man. Huwag nga raw. Nagpintas pa iti disinyo na. So nalain ta, tiwangwang may tiunag. Kurang tayo ti gamit ilyang. Puro daan na iti gamit ta iti sigod abalay ta. Alangan na pagkatin ta pa ilalagi dyan. Ay, saan? Sanan? Ipadawatan! Gumatang ta iti baraw. Kay pangalaan ta iti gatang tangay. Kit nagadupay lati utang ta. Utangin tamanin damamaw nga agpapautang iti appliances. Hulugan ta iti binulan lakay. Anya nga ay kabagis ilyang. Umaya ko ni Jibalayaw. Ay, aguray ka pa'y kabagay. Ayaban kantaw no kasapulak ti kadua. Kabailan mi paimot nga agasawa ti agtrabaho ijay balay. Ay, kunak no alaan na ko nakatulong yo kabagis. Ninamnamak paimot. Ang mala, sana baling arudan. Pasensya kan kabagay. Saan mi pa'y kasapulan ti katulong ita. Ilyang! Woo! Ilyang! Ayan mo! Adag! Dito third floor! Dito silitra! Abay, aya! Ayan mo, ayamay! And then, dito yung first floor! Umay ka ba tatay paraming kuking ka? May nay na! Si Kati ang nakasapulan na!
Di sikat umay dito'y third floor. Daisan! Masado takla nga bumaba. O, dayay. Makabandog mo ti umuli dito third floor ba kay nagsakit ti saka kinsikay nga umuli. Iso nga raw na masado ka bumaba. Tama ka banog ti umulay. Daliga gayam ti dakila balay ba kay makabandog mo ti umuli kay umulaw. Yalistan siya ti kwarto ta di first floor. Tiga, alam ti may sa kudsun ni Jay, kun taipungan, kun ulus mau, ta maturog kay Jay no kaya mau. Hey, bandak mo ta. Mabuti nga no may siya. Dili. Dagbus-busin na amo tao. Ha? Tay sa mo agsingir iti utang ko daytan. Ay, aglabon talaga. Ah. Ay, awan pa'y pagbayad. Ay, una yung tigas taon. No agpensyon ta. Diretso mo't iti utang ta. Awan pa'y mabati a kwartata. Sana balay. Sana pintasin to'y balay ta. Ah! Ay, Rositaw! Andit mabasbasabakan kan! Apay nga, agduling-duling ka kan! Ay, kasla, agpatpatangkan ka maid! Ay, sus! Mataki kan samatan, Rositaw! Maumay ka! Bagkatan ka! Tritangay ka di sa ospital! Agam, kasanugat agay! Nagngato ti agdan na pagnaan dito'y balay! Agparayat aklagan kadagiti karuba! Rositaw, apay gaya kasta kambutan? Di ka magsaon! Una yun ti kasta nagbambanagam, Rositaw! Agsaw ka! Agkuti ka! Ay lumaban ka lakay! Tanay! Adaw ti utang ta! Masapol nga tinulong ta! Amang bayad ka dagijay! Iso nga paimbag ka! Nayawid tayo ni tatang diti balay yung nanang. Wan nanakaw. Agam, inutilan ni tatang yaw. Gapaw iti panakatak na. Uwan nga rod ananang. Ay, mangikabil tayon ton iti kama na ije baba. Tapno saan tayo amarigatan amang ipanmanan kan kwa na ije ospital, no bilang laeng. Uwan nga raw nanakaw. Nangatunay dito'y third floor nga yan ti silid may. Ni, asino dagi ije agbusbusina ije baba nanang? Ay, andama na, dagiti umayag singer, anakaw. Ha? Agsingiriti? Iti utang biyakan di tatang yaw. Nabitin nga ti kwarta mi iday. Isugay mutang kamay, itinayon ti kwarta may. Ay, nagaramid may dito'y balay. Anya? Nagdakal, ti utang may anak ka. Problema akno ka sa nawa makabayad na kita. Nagruna ka. Ay, kastoy mo tayo, ti sasaadan ti abayaw. Nasyan dagiti anak mi kada kami, kat tinulungan ta kami ang makabayad iti utang mi. Kat kaasi na, iniinot matlaan na bayadak dagiti utang mi, babaan ti tulong dagiti anak mi. Kat ita, inutil at tatasawak, sana makakunail, iso asubsubwak tunggal mangan, bigusak kan aminan. Pasaray saan mi matlama usar ti second floor, kan third floor ti balay mi, tamabanugak nga umuli. Agbabawi ak ang nagipatakder iti dakkel abalay. Nang runa ita tainutilan ti asawak. Alakastan, toy gayem mo no kabsat mo, ilyang.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Ilyang. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagina kada kayo amin.